Wa lang nako tiwasa og basa ang atong ebanghelyo. Ang gasunod ato mauna ang istorya giun sa pagpatay si Juan. Katubang gipunggutas liog dito sud bilangguan niya, gisod ang iyang sa bandihado. Pero ang rason gyud ato tungod gyud aning pangabit. Pangabit ba? Matud pa sa atong unang pagbasa sa tigibutang diri. Angay pasidunggan sa tanan ang kaminyoon ug dili magmaluibon ang bana ug ang asawa. Hukban sa Dios kadtong makihilawasnon ug ang manapaw. Gusto lang kong mo-highlight ani kay usahay gud kining mga hingabitay kusog kay moingon mosabot rang Ginoo kinsa man say di makapangabit aning asawahan ning magsigi magyaw-yaw mura na magwa nay gugma nako mana ba or ang asawa ba kay moingon kinsa man say dili makapangabit aning banaha nga mamunog manako i-abuse man kog maayo nya di aman diri kusog ayong mo care nako makapangabit gyud sag unsa na lay rason si Herodes ang iya yung gikabit asawa gis yang igsuon. Asawa siyang igsuon, si Herodias, asawa man tong Felipe nga iyang igsuon. Muna si Juan nga magbubunyag, nga maoy propeta atong panahona, sige yung ingon, ayaw lagi anang pangabit, sala lagi na, gipreso siyang Herodes, kay Herodes goy hari. Bisag dito presuhan, sige gyapong ingos Juan, ayaw lagi ana. Muna si Jesus, consistent pud kay siya. Dili lang sa pagpangabit, tanang sala. Si Jesus sige yung ingon biyae lagi ng sala. Biyae ginang sala. Giingnan siya sa mga makasasala. Yang mga makasasala atong panahon na, mga pari man, itong mga high priest, mga parisiyo, mga iskriba, sila si kaning mga Sanhedrin, mga leaders ba sa mga Hudiyo, nga purting mga korap kaistanan, nahigugma kay sa salapi. Gibutan ko diri, ayaw higugmaa ang salapi. Igo lang ang naan ninyo. Gipatay si Jesus. Maura sa gyapoy gidangatan ni Juan nga magbubunyag. Nya nga ato sad karong kuan kaning martir si Agida or Saint Agatha ug ang uban pang mga martyrs mao gyapoy ilang gisangyaw hunungan ang inyong sala tuo mos Ginoo ay napadayuna ang inyong mga sala. Gipatay gihapon. Kamo unsa may gisangyaw ninyo karon? Tutok wa mo nako unsay inyong gisangyaw. Basig-sige lang tag sangyaw unsay panagang sa COVID, unsaon nga healthy gid ta, magsumba gid ta, sumba exercise gyud, magbike gyud ta aron di ta mak-COVID, kinahanglang healthy gyud ka, kani imna ning nia kay ang imong naong bata kaayo, mao ni buhatas imong buhok sa imong naong sa imong kilay. Kasagaran mo na itong gisangyaw nya dirisad sa pikas unsaon sad nga dagko jud kay ginansya unsay mga investments karon nga kusog kay motubo imong kwarta hangtod mahurot na lang noon. Ganahan kita maminaw pero wa kayo'y ganahan maminaw inigingon hunungan ng imong pagpangabit, hunungan ng imong pagkasugarol, hunungan ng imong bisyo kanang suyop, hunungan ng sigig pamakak, hunungan ng imong pagkadao, ang imong pagkahakob kanang siging dumot anang imong silingan. Nya ingkana ra bang imong silingan imo ra ba nang igsuon? Nya sige mong lalis anang inyong kural diha, kanang inyong utlanan, kanang inyong kanal, kanang inyong agianan nga perting pitusa kay sige yung kanang hinagugay anang yuta. Tagay naglugar imong agianan dia, pahatag ta na buangon kay na dias tanan, kuralon ko na ako gunang yuta. Nya ilang na sige giyatak, mabantok nang akong yuta. Mga buangon mong dagko. Ingon ka, sige pader, padayon na ginagsulti, patay gid ka na. Nga naman sa mamatay. Ano di ay?
Matod pa dire, hinumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios, palandunga giunsa nila pagkinabuhi ug pagpakamatay ug awata sunda na gibutan rin awata ang ilang pagtuo. Ikaw mo karon mosunod mo sa mga pagtuo atong ato mga katigulangan sa mga Santa Agida, nilang Juan Bautista, nilang Jesus. Gusto mong mosunod? Ito ba? Anya, nangural to sila silang balay. Nangangkon to giyuta. Nagsigitog padato. Oh, sigitog pangabit. Wa. Nagsigito silang pamakak. Wa. Nya mo sunod mo. Hinay kang tingin ba? Sunod. Ay, bawa ko. Sige sa mong totok na ko. Nya ikaw po din, sunod ka. Igo rasan mo pahiyom kami mga pari. Jesus, ang mga pari rabay nagpatay ni Jesus. Ang pari oy mga high priest kato sila sa Anas ug Caiphas. Mao biya to. Mao na kami mga pari usay, kami mo imupatay sa Ginoo. Kami mo imupatay sa pagtulunan sa Ginoo. Nya makapangabit gani mi ingnon gay mi ninyo, ikaw pa dir ba di ba ngang kuha man ka pari man ka nganong gamintin man ka nang chicks kamo ba dir sa akong loneliness. Nabiya sa queen need. Tao baya ko ana jam ka bitaw no father sa doylo oy kayo ay father to pay laing chicks dito father ay kanang jadi naman ko nang chicks laki na saya ako. Oy mapatuyangon kay tas atong kaugalingon di sa ko kaingon nga ako mulikay ko ana aw ansa mulikay ko pero wa ko kaingon nga makalikay ko ana o pay siguro nana ay lang kong panid lain ra ba sa kay mo mga naong inyo sa kong sunod-sunuron. Na depende na nato kinsay atong gustong sundon, kinsay atong awaton. Pero tanawa ang nahitabo ni Herodes og ni Juan nga magbubunyag. Si Herodes naningkamot nga magmalinawon siya sa iyang sala. Iyang gipatay ang tao nga magsigig pahinumdom sa iyang sala. Nagmalinawon ba siya? Di gyud. So ang tao di ay makasasala, di gyud malinawon. Ang tao nga nagsigig sunod sa Ginoo mao'y malinawon. Si Juan nga magbubunyag, malinawon. Si Kristo bisag nahibaw siya nga ang iyang igagaw nga maguwang lang niyang mga unom ka buwan, gipatay na, sige lang yapog sangyaw. Nya paghuman siya na say gipatay. Nya nag-uol de Jesus nga gipatay siya, malinawon. Ang mahal nga birhen nga nagsigig sunod sa Ginoo, nagtan-aw siya siyang anak nga gipatay, malinawon. Ang atong mga martyrs nga gipangpatay tungod sa ilang pagsigig sangyaw sa pulong sa Ginoo, malinawon. Kisa may dili malinawon ang nagsigig lutos nila, ang nagsigig kalagot nila. Kana bitang mga taong magsigig kalagot. Sigig kalagot ba? Magsigig post diha sa Facebook. Ana, magsigig post o mga bati kayo nga mga comment ngadto sa ilang isig katao, apil na sa pare. Di man na sila malinawon. Oh, di gid malinawon. Ana bitang mo ingon nako usahay papasahan ko ba na may nagsigig comment nako bati kistanan nya pasahan ko. Father, ana ganing kuana ni Pader ha, pasensya lang gid ani. Hindi ka kita nako, ma-inspired jud ko nako. Anindota ani no. Iya man jong nahibaw-an hasta ang wa nako mahibaw is akong kaugalingon, nahibaw-an niya dahil sa to pa 40 ginyang study pa mahitungod nako. Nako believe sa kuaning tawhan na kay iya jud kong gistudihan og mayo. Nakita gud niya hasta wa nako makita. Iya ko kung gihimuan og mga ngan nga dili gyud mao, gi-accuse ko niya sa mga buhat nga dili nako binuhatan. Anang may kay siya mo study. Di sa to pa wa gituron siya magmalinawon. Looy kay to siya. Nya ako, oy di anak kong kulikta. Di anak ko di anak ko ang honor, di anak ko ang oy
Lupig siya. Kaon pa rin, pwede pang daghana. Igtuog na ko, igigda na ko. Why 2 minutos? Hagok na ko. Kato siya, sige pag-study, unsa na sa kay akong i-post parang father, no? Para ugma, para di gini siya kanaganing mahimutang. Oy, bisan pag imo nang i-post ang tanan diha. Ako lagi na siyang dadon. Unyag tinuod sana, mingon sa ko, thank you for reminding me. Ug di sa tinuod, mingon ko, sorry, you are wrong. Anya, siya nga kasigig study. Pararago na ninyo, buwagan nimo imong bana, kay galagot kang nangabit siya. Nagtuod ay ka, inigbuwag nimo, dili na siya mukuyog nimo. Ha? Ang imong bana, inigbuwag nimo, di na mukuyog nimo. Anhanas imong huna-huna, inighigda nimo, to anakas inyong balay, imo nang gibuwagan dito, mukalit lagsood sa imong huna-huna, katong inyong mga date-date sa una, nya makabati ka sa inyong mga animal pisting. Kasi kag ana, ikarang usa. Ngayon naman, kuyog man nimo imong bana sa imong kalagot. Kuyog man siya nimo sa imong pagdumot. Unya ro makakita karon sa iyang katong iyang kabit-kabit. Yang iyang kabit-kabit mo lipayon kayo kuyog siya amigong siya. Dai, ang naong bis animal, ang naong bis animal, ang naong sana. Wa na diha imong bana ha. Gabuwag na mo pero naagyapon siya dire. Abaliha ko no be, higugma ako no nang imong bana. Dali kay kang makatog. Nya mo abot imong bana kaadlawon, nya mo gakos-gakos din nimo siya niya nas Judas ay nigakos na. Ay salamat Lord nga makahigugma gyud kog Judas. Liwat gyud ko nimo nga nihigugma ni Judas. O di lingaw kay ka. No. Wa gay mo gyapon to. Sige manindog na ta.